tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando gibuhat sa Dios ang tanan. Pinaagi kanya ug alang kanya, diha na siya sa wala pa buhata. Ang tanang butang ug diha kanya ang tanan nahugpong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan sa ang unang gibanaw. Sa Dios gikan sa mga patay, aron siya ang manguna sa tanang mga butang. Usa pinaagi kang Jesus, gipasig uli sa Dios nga to. Sa iyang kaugalingon ang tanang butang, sa langit ug sa yuta nakigdait ang Dios. Pinaagi sa dugo sa iyang anak dito sa krus nga mao si Jesus. Jesucristo, Jesus Cristo, Jesucristo. Jesucristo, Jesus Cristo, Jesucristo. Diha na siya sa muratang tahatang. Ang tanang butang, diha kanya ang tanan nahugpong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanaw. Sa Dios gikan